Hi, hello mga kabisdak. So karon laing sugilano na usab ang atong ipasundayag sa What the Style. O sa kababae ang atong magtatampo nagngalan og Precious. So nahiubos siya sa iyang ginikanan kay ng lalaki iyang ginikanan maong wa madayon ang kasal. So baniko ninyo sa pagpaminaw sa maong sugilanon nga ang atong magtatampo si Precious diri sa What the Style. Pagdumot style, timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style, libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Paigon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili kayo'y makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Precious, ginaingon, bati ang usa ka magtiayon nga magsikilag away kay moabot ang panahon nga sila magkalagyuay ug mag-iyahay. Mauni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ganong masuko bagyan sa nes, ha? Bagang sa ilong suko-suko nga man diha. Hubog ka kada paulit ni mo ulit. Sakti lang at least nagkauli. Ha! Wa kay ayong pagkabana. Doon ako'y ayo. Wala kay kauyo. Ay, paragaba ni mo. Di na ko kagwanta ni mo, Orly. Ya. Saman ha. Ha! Salamat ka. Kay ikaw mo'y akong giulian. Ha? Ay labi ka tukuli sa kong kabit, ha? Ha! May kabit ka yun di ay. Doon na. Ikapoy na po ko siya bomba ba. Saba! Ay, Kala mo tugod. una sa ko'y tarong tuog, Stanley. Kinag-away na sa si mama o si papa. Ay, patod pa subang minyo. Kanang away-away, lamas na sa magtiayon. Kada gabi nilang mag-away. Saon magud nga. Palahubog mo nga mong papa, gud. Dili kay pala hupog lang. May babae pag yun. May kay niya ka na, Precious. Nga naman, Mama Janice. Wa na miss papa ni mo, Orly. Unsa ma? Magsige na lang away kada gabi eh. Maghilak ang kagabhion kung dili may mag-away. Mao nga, nagkasabot mi nga magbuwag na lang. Ma. Ayaw paghilak. Kung dili ni namo buhaton, basig magkamatay lang ni. Musugot di ay ka. Nga usa namo mamatay, ug ang usa mapriso. Mga sabta na lang ang sitwasyon, Precious. Nag-uol kog maayo, Stanley. Kung gano sa hapit ng atong kasal, mao sa'y pagbuwag nilang mama o papa. Wa naman gud kaagwanta si mama. Kay si papa manggit ang nisulti niya nga may kapit siya. Kita gud ang giparis Ginoo, Precious. Kay ning bag-ulang, nahibaong mama nga dunay babae sa papa. Unsa? Unya, nagkaila mo sa babae sa imong papa. Wa.
Kaslo no na ang gamong anak ni Janice. Tuguti ba ako gamutambong, darla? Unya, Darl, kung magkakita mo si imong ex-wife, dili ka mo. Bisay. Bagay sa ilong. Ay kabalaka, Darl. Dahil doon man ka. Ay, dili ko, Darl. Feel na ako rin tan-aon sa inyong mga bisita. Ikaw nala'y tambong. Maayo ka. Kay makatambong imong Papa Orly sa tong kasal. Gitugtan man kuno siya sa iyang babae. Nakasabot na po siguro kay mas matured man ni Papang iyang nakabit. Ang imong parents di ay. 50-50 mo tambong. 50-50 nga dili. Kay madupang mama, mabugnuan ko ni sa Papa kung iyang makita. Ay, paitan ning ginikan nga. Ingon ini ang sitwasyon. Ay, Sagdi lang, Stanley. Basta kita, lig-uno na tong duha ang atong panagtiayon puhon. Nga dili ta magpinariha sa atong mga ginikanan nga may mga kabit. ato nang barugan, Precious. Kay ako, di ko ganahan ang kabit. I hate kabit gyud. Almost 6 months na kang way bis-bis. Bisbisa ka mayo, ha? Gusto kong ipaila-ila ta ka sa akong anak. Oh. Nga ikaw ang lalaki nga mo akong gipuli sa dapit sa iyang amahan. Bukan, di siya ka. Mas ko siya. Buutan si Precious. Pasabton lang nako siya. May maugma. Muadto ka sa bahay. Unsa? Moani karon ng lalaki nga maoy akong gipuli sa imong amahan. Nindutan ninyo ni Papa, Masa. Nag-iyahay na mo magpangitaglain. Anak, sabta ko. Gisabot ti ka, Ma. Ug ang akong nasabtan kay nibawas ka sa gibuhat ni Papa nimo. Niya na siya, nak. Doon lang ko silang Precious. Malipay gud siya nga mahibaw ini nga makatambong sa among kasal sila sa mamag Papa. Ni anak ko. Oh, kang Papa may sakinan nga nagparking? Anong niya man ni iyang sakinan? Unsa? O, Mama Janice. Siya ang amahan niya. Nganong niya kasabay sa akong pangasanon ba? Oh. Stanley? Niya ka? Tubag ako! Nganong niya ka rin eh? Uyab sila ni Mama Janice, Stanley. Ikaw ang kabit ni Papa, Tita Janice? Stanley. Ikaw diyan nagpahilak sa akong inahan? Ha? Stanley, sorry. Wa ko mahibaw nga siya ba di ay ang imong amahan. Kay, ni picture sa inyong pamilya, wa na ko makita. Mao nga. Gusto na! Precious! Way kasal nga mahitabo! No. Wata kay way sas precious ni mo. Yes ba? Wa! Pero naglagot ko nga iyang inahan imong kabit! Back out ko sa atong kasal, Precious! Diyan! Stanley! Stanley! Unsa pa may kapuslanan inintanan, Ma? Ni back out sa mong kasal si Stanley tungod kay nasuko siya nimo. Precious. Unsa pa man na imong gipangita, Ma? Pero nangita pa magkaugipuli nimo ka, Papa. Nak, makauuwaw mang isulti ni mo, apan. Ang tinuod. Nagkinahanglan pa kong lalaki sa akong kinabuhi. Nagkinahanglan pa ka, anak, Ma? Oo, anak. Mang pasaylo ako. Pero maunay tinuod. Di pabaya ko tantong tiguang. 50 anyos ka pin pabaya ko. Sorry. Sorry? Sorry? Ang angay ina kong wedding gown, kunting-kuntingon.
Nga nun nagpakita ka ba man ako? Nga no! May nakong paggunting-gunting sa kong wedding gown. Wala ni mahitsura. Nagusbat tagmaayo sama sa pagkapusgay sa kong kasing-kasing tungod kay ni back out si Stanley sa among kasal. Bisag giunsa sa pagpangayo ni Stanley og pasaylo o gusto niyang ipadayon ang among kasal, wa na ko musugod. Nahunlak ang akong himaya. Mao naman kasama ang kaagi ni Precious dinining tulmanon. What's the style? Nahunlak ang himaya style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil de Jesus Cabrera dalit sa RMN Production Center.